Atong isa out si Ma'am Imday na Cebu. Sige pangalan? Ma'am Im. Ma'am, salamat kayo sa Salamat kayo sa paghatag kwarta. Ma'am Im, salamat din kayo sa pag hatag gumayng grasya pod ni Bumbong karon. Ay salamat ug Ginoo panalangin sa imo. Ginabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo, pugawa ang ako nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug agsun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako Ginoo. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo, pugawa ang ako nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug agsun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako. Kupti ako ug agsun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipanghandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako Ginoo. Punon mo ani ako Ginoo. Thank you.